Hope Channel Southern Mindanao. Nawadan ka ba sa paglaong tungod sa mga pagsulay? Ug ang kinabuhi mo karoon, gibati mo ang kapay. Itugyan lang ka Jesus, ang tanan mong pag-antos, dili ka niya pasagan sa tanan mong suliran. Siya lamang ang takus ug arang makatabang sa tanan nga Kalistanan nga imong maagian kang Jesus lang. Gikinahanglan ang pagtuo o pagsalig ka niya sa bisan unsa nga problema, isalig ka niya. Itugyan lang kang Jesus ang tanan mong pag-antos, dili ka niya pasagan sa tanan mong suliran. Siya lang makatabang sa tanan nga kalistanan nga imong maagian kang Jesus lang. Siya lamang ang takus ug arang makatabang sa tanan nga kalisdanan nga imong maagian kang Jesus lang, kang Jesus lang.